Shine. Kit ka na yan tayo. Sa may ngalan na ni. Yan, in-check din ni Day. Si Busan. Papa, sud ko. Anak ko, anak yan. Papa, sud ko. Ayaw kay na ay. Juan. Nai-wolf. Nirol ka? Ano ni Papa? Dito. Ganahan o kayo Yan, na. ganahan kasi ako. Muna iburos ate. Nilit yung buhok. Sa may nga na. Hatag ka ba siya? Sunshine. Hindi mo gawin yung puti. Ito stanta no, tanaw stanta no. This is sunshine. And those one is... What's that one? What's the name of the... Tantan. The other one, dito. Ay, mapaaswat po. Kay buntis ba siya? Sunshine, gani na siya. Ito duulas ikuan, duulas stanta. Dulo yun, ang baton. Turuman. Sunshine. Magsabak din si ay. Sunshine and sunshine. Kay pa, ay pagka na bata ng abo, buhok kay buhok. Up. Dali rin. Pero mau video. Ayaw kay mall tong mga bugoy. Mga bugoy. Siya. Dalatane. Ba, di po ni mo tulaan. Sa mo tulaan mo. Pero nga, iyo. Sao na mas magkain Mahinay, karne. Ay, kaya ba mga tira-tira ba? Yung sound. Na, siguro hindi pa katulay. Ayaw kay kuha na, kuha na yung tiyan. Sunshine. Raksis. Kaupat? Kita na sa pula, no? Dahil sa kamot na yung kamot. Stores ice. Ma, ako'y gulit. Di pa gulit. Ay, di po rin mo magtarong, tabunan po. Kani rin guniti diri. Oh, kani diri. Meron gilandscape man. Ano, kay mom na yung Guniti ana. Kani ana ra okay. Masubunan man guni diri kamera. napakatol si Shine Bibi, oh. Na Bibi. Katul man niya ang tami lang kay Damay sulod ng bibi. Namuntis man siya, namuntis. Na, si Sunshine na lang atong bibi. Ay, yung bibi. Dalo na kami Sunshine. Kaya namuntis. Mama, man namuntis. Siya, karang si Dog na lang imo ang suon. Ha? Dog na lang imo bibi brother. Dog na lang. Ha, di magay kamo. Bye. Di magay kamo. Kuan. Butis man na siya. Di magani kamo. Manilhig sa mo tugmutula.
Wala, doon na. Sige, Jud. Wala, sige. No, dool ko ha mo, dool ko. Bugoy kita ini. Dili. Are, dili, dili. Dili, dili. Dili. Dali, dali, dali. Dali. Ang doon sunshine na, na. Mamahit ka diha, mamahit. Paugay ning Dili, down. Down na rin. Ay, down na rin. Pareha man kasi mo mama. Paray. Ay, mong duha ka igsoon kuan man, mga isog mo kayo. Ari, dili. Dili, dili. Ari, dili. Nay, mo mama oh, tanaw si mama oh. Na? Kami kay balibo si mama oh. Kami lagi gayugon. Dili, dili. Murang mag-black eye ni. Dili, dili, dili. Dili. Nagkuan raman? Dali. Suga ni Iruay. Sama ka? Dali. Dalaw lagi na to na kanang gasigi og paghot. Dalaw na to na. Ikaw Ay, si Sunshine na. na mamuntis man na kay katula na. Mamuntis na day, mamuntis. Ay, magkano si Sunshine? Mga tana inig panganak. Si Sunshine na Di lagi kay ilang ka nanay. Gana di. Kana, dado na to na. Gana di si Sunshine. Di lagi pwede si Sunshine. Ano na pwede si Sunshine day? Lalaki. Na. Kaganahan og lalaki niya, managhan ikaw mutula. Ay, si Sunshine. Mutula ka, mutula.
lingkod ya, lingkod ya. Lingkod ya, anak. Anak, lingkod. Cuman. Ay, ina si nanay. Ina. Ina. Mora biya kag mo tula. Nawala tong brown. Ha? Dawa na. Oh, dili na pakuan hagwa si Sunshine. Tamang ka. Kaingon man siya og imong kuwaon. Ang Si Sunshine, ang tago. Di man siya ganahan mo ba nimo? Kay dili man siya tulaan nimo. Baliroy. Ay, nada kay ikatula. Ang may tula nimo day. Ang may tula nimo. Ano gasigi magpaghot? Dali. Ay. Dili kay anak ko paakan ka na. Dali. Dagang balhibo si Papa o tanawa. Ha? Wala na mag-iro kaya hindi ka pa siya chan. Nindot man gud gikapon si Sunshine good kay kuan man. Nindot man ang iyang buhok. Puti man daw. Oh, white man. Sige kaw-aw. Bugoy. Dali. Papa, wala niya sa Kabanha ba nimo oy? Papa, wala asawa si Sensei. Wala. Hing kuan, hing abot na ang order. Ned! Boy. Dagdagan! Oh, kanog dagan anong namuntis. Boy. Ha? Di mo anong di ta mo buhi og iro kay di mo guni mo tulaan. Ay, wala sa iro. Kuya kang gangay na iro. Oh, Wala. Wait, iro. Jiwan. Oh, si Jiwan. Ilan ko ba na ni Jiwan? Ha? Jiwan! Ano man nga naman din si Jiwan. Wala man nimo liguan si Jiwan. Ay, hindi na ito mo agad balay. Ikaw niya lakaw. At yung kalsada. 19, kayo sunod man na mo. At sa Jollibee. Di na mo duol si Dug. Naamang kog kagod. Ano man? Imo man kuwaon. Ay, nakuputi na ero. Pero black, di ko. Ha?
na black. Ano naman? Asa may mong ganahan? Why? Why? O pink food. O mga anak si Shine. Babae ba food? Kung Boy ra lagi boy. Boy kay kuan dili mo danggahan. Managhan man ikaw mo tula. ha? Ikaw mo tula kung managhan. Kuan niya. Hmm? Dito niya. Wala. Nag-aw-aw. Dili man na mo aw kung maanad.